Isaias 53. Ang mga tawo mitubag, kinsay makatuos sa amo karong gisangyaw? Kinsay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom? Kay kabubut-on sa Ginoo nga ang iyang alagad motubo daw tanom diha sa ugang yuta. Dili siya madanihon ug wala siya'y kaambong nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siyag mga kagul-anan ug mga pag-antos. Gani walay mutan-aw kaniya, wala nato siya tagda ug ipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita, untay angay mag-antos, o gipas-an ang atong mga alantoson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani, gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato og pinaagi sa iyang mga labod. Nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug wala musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasal-anan. Bisag gidawdaog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan ug sama sa karnero atubangan sa mualaot kaniya, wala gayud siya'y timik. Gidala siya nga hinikawan sa hustisya ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Giandaman siyag lubnganan, tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan o makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos og pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang ubang plano. Inig katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya maoy mopas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan ug gamhanan kay gihatag man niya ang iyang kinabuhi ug nahiagom sa angay nga dangatan sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tawo ug nag-ampo aron sila pasayloon.